niyo ba? Run. Ah, grabe ginugdanay ni Claire ni Lucio ug ni Nang Purita, oh. Karon, ako na ning pagkakataon nga akong madala og laag si Kirara. Kirara! Ay, Maria, anong naamag ka diri? Naari pa si Mama sa gawas! Si mama nimo na pero tinggukod kay Claire o kay Lucio. Wala siya kabalo na nagpahipir ako diya sa inyong likod. Dali, kay manglaag ta. Gaya kini mo, Maria. Uy, wala ta madlok ni Mama. Ganagdala-dala biya itong bunal. Ay sus, Kirara, madlog man kang mama nimo nga tuwa na dito sa krasada o pati nang layuan. Dali lang manglaag na to. Uy, atay, Maria, si Mama nagpadulong na diri. Agay! Dito sa likod. Mga bata, mga badlungon kaayo. Si mama nimo, Kirara, oh. Kunti siya kayo ni mga bata. Kung sa kayo managat, kung naabtan palagi na ko, makasilaw lagi bunal. Nahiblad imong mama, Kirara, pag ginukod nila ni Claire o ni Lucio. Samot pa doon na ron, Maria, kaya wala na ko sa sulod. Ay, mamalik ito sa binta. Kirara? Hey! Kirara! Tagaira ko kong tubig ya, Kirara? Patay, Maria. Kitawag kong mama ka mga ilasang tubig. At doon dyan ako bigyan kong tigang tubig. Kaya bag jud nimo, uy, nisibat gani ta. Nya man mobalik na naman ka dito. Sagdain na siya. Kay pagsulod anak no niya, managan na ta dito sa kawas. Kirara! Tagay kong tubig ba? Kirara! Kirara! Karon ka. Nagpabungol-bungol ka, ha? Ano na Kirara nila kami mama dali. Ka, kabalong gisapon ako sa imong amiga. Nagpabungol-bungol ka pa diha. Kirara! Agay! Asa man yung bata? Anong wala si Kirara diri? Kirara? Kirara! Kirara! Kirara, ang imong mama nagsiga ang mata atoro pinangita sa imuha. Wala man si Kirara diri. Ayay ka. Naisahan ko sa tuluda. Gipagukod ko ani ni Lucio ug ni Claire. Pagkatapos, si Maria nagpabilin. Maahudi ay nakahigayon ug kuha si Maria kang Kirara. Pantay jud ka sa kuha, Maria. Gani si Kinang Purita ba atong magbukod-bukod. Natagbo mo jud dagan. Maria, paminaw ni Mulisyo. Nadala niya si Kirara. Ay sus, Claire, isa ra istorya ana. Kung dito mo abot si Maria dre, sigurado kung nasakpan to ni Nang Purita, gisulod na tong sako. Unsa na sulod og sako? Kami masulod og sako. Kami pa masulod matan kay mi din ang Purita. Kabalo mo pagsulod din ang Purita, kami pod padagan nami paingon diri. Sa gato na ko pagtaon si Kirara ron.